during this COVID time, every time that I preside over the Mass, I feel the church physically is vacuum. Hawang, o sa Bisaya pa, no? Hawang. Because there is the absence of the youth. Youth is part of the church. Children, and even people 60 above, they are part of the church. Hawang kayong simbahan. Anyway, what ay mahimo, we cannot go against the current. Wa man mo magdali, no? Ingo man si Mayor Sara nga, kung simba, simba. Dili na mo ato pag mall. So, dugayon ako ni human ning wali. Kay, I want to give you a brief introduction of every reading. Kay, kumudritso ko o pika, sabot o pika? Mudritso ko o banat, without giving you background, di na to ma-appreciate ang reading. Tama? Okay. Ang first reading na to unahon pag-dissect. First reading is taken from the book of Prophet Isaiah. That book is in reference to second Isaiah. Duha man na, first Isaiah o second Isaiah. So, kining first reading inyong nabati, second Isaiah, no, referring to second Isaiah. Unsa may, kung ano maning tawhana ni, si second Isaiah existed during the second Exodus. Ito Exoduses, katong dito sa Egypt o sa Exodus na from Babylon. So, kini nahitabo ang second Isaiah during the exile, no, of the Israelites to Babylon. Katong napildi sa gira ang Israel, no, ang Israel. So makaluluoy kanunay ang Israel. So kini si second Isaiah live together with exile, katong mga tao nga dito na became slave. And being a prophet, dili ni babag, no, for him to be being God's mouthpiece. So, diha sa makaluloy nga kahimtang sa mga people in exile, here came Isaiah giving them encouragement. So, mauna nga thinking, of course, they were thinking that they were abandoned by God because of their predicament sa ilang kahimtang. So thinking that God is very far from them. God, Yahweh, for them at the time of exile was a distant God. Nga wala na magtagad sa ilaha, sa ilang kahimtang, being a chosen nation, chosen people. So on the rescue, si is Isaiah, he said, no, God is not a distant God. Although knowing that God is in heaven, but indeed God is very near to us. He is forgiving. He is merciful. But what we should do is on our part is to repent. Atong basula na atong pagka hard-headed. Naingon ta niini, nalupig mo sa gira, o nga kamo gipang exile niini nga lugar sa Babylonia because of your being hard-headed.
ug sa mga tigulang pa ningon sila, gaba na ni nato ang atong kahimtang karon, angayan ni nato. But bisan pa man niana, God is always a forgiving God. So unsa may angay natong buhaton, atong bihaan atong mga wicked ways, atong mga makasasala nga buhat diha sa atong kinabuhi, kining atong pagkapiniriso, kining atong pagkaingon ini nga wala na tay kagawasan tungod pod ni sa atong pagpahilayo kaniya. Mga igsoon, sometimes during this time of COVID, makaingon ta usahay pod nga God is a distant God. God mura pag nagpahilayo na kanato. But we are mistaken. God is not a distant God. God is very near, easy to embrace. Ang kulang lang, kay wala tay sampit-sampit ngadto kaniya. Sumaw na ang mga igsoon, hopefully, nga in attending this Mass, we are able to hug Yahweh. The second reading, brothers and sisters, the background is that Philippi, of course, the people living in the location known as Philippi were called Philippians. Caesarea Philippi, of course, was a person. Usa ka Romanhon nga ruler at the time. So that place near in Macedonia, in the district of Macedonia, ginganlan na siya og Caesarea Philippi, named after Caesar, no, Philip Caesar. So, unsa may importante niini? Those people living in this area were Roman converts. Okay. And it happened that in writing this letter to the Philippians, Paul was imprisoned. Napriso si Paul. But even if Paul is inside in the prison cell, kanunay siya nga i-update. So, dili sa behind, o unsay mga nagapangitabo sa katilingban, nga iyahang giumol. So from time to time, there were people who always updated him. So mauna nga, in the prison cell, he wrote this letter to the Philippians because of his concern. And the topic, the tenor of his writing is that it is about his life and death to come. That if sa iyahang pagkapiniriso diha sa sulod sa prisuhan, madugay-dugay, mo na ipasabot diha sa pagbasa ganiha, it doesn't matter. Tungod kay siya naa kang Kristo. But if masurte na iyang life because he was imprisoned, nga sa madugay sa madali, in Bisaya, patyon siya, so be it. Because even death, di ba yung gawa sa basa, second reading, life and death, iya siya ni Kristo. Sumaw ni mga igsoon, nga gi-emphasize ni Paul in that community because he loved most this community of Philippi, because this community is one of the communities that he transformed, iyang gipanggag maayo, because financially, kini nga maong katilingban sa Philippi, naghatag og ayuda financially kang Paul diha sa prisuhan. In return,
Paul gave them an assurance that it is not about the physical condition, whatever is that, whether you are prisoner or not, si Kristo para kang Pablo naa kanunay sa iyang kinabuhi. In this COVID time, how about us? Doon na ba'y mga panahon nga kita mubigay, mo distansya kang Kristo tungo kay nawad-an tag paglaom, or makahatag ba nato og encouragement ang mensahe nga nadungog nato from the letter of Paul to the Philippians. So much of the second reading at to the gospel. Sa bagay, wala pa may 15 minutes. Ang gospel, brothers and sisters, is that Matthew, it is the style of Matthew, used the human experience. Used an experience nga sabotable. Na ba English sabotable? No? Easy to be understood. Mao ni ang karon nga inyong nabati. Tungod kay in Jesus' time, kasagaran sa mga tao, mga laborers. Unya, of course, kung mingang kag-laborers, most of this is mga farmlands. So, nagi-owner. So, kadagaran, laborers. Unya, this is the intention of Matthew to have this parable, this story, aron to point out directly to the Pharisees. Nga naman, tungod kay ang mga Jewish people, especially the Pharisees, they were proud of being Abraham's descendants. Dili ba? Kung konsultahon mo sila, mingon sila nga, oh, mga kaliwat man ni Abraham. Mga kaliwat may mga bulanon. O, di ba? Hey! Mga kaliwat may kuan. Aswang. So they were proud of sa ilang origin. Much more, nga diha pa lang sa in the Old Testament era, gingon dito nga the chosen people is Israel, the chosen nation. So proud kay sila nga sa ilang pagka-being garbuso, abi nila nga by that alone sure na sila sa ilahang inheritance sa heaven. By that alone, ha? Nga being chosen people, belong to the chosen people, guaranteed na para sa ilaha, especially the Pharisees, manghambog sila, kaliwat ni Abraham, kaliwat ni Cebuano, kaliwatan. Mao nga gihatag ni Mateo kini nga istorya sa laborers. Mao nga mga igsoon adto ta sa laborers, ang ilahang one day nga pagakitaon igo ra pod og konsumo kanon sa ilang pamilya, gastuon. So meaning, it is not true nga kining mga gihired nga mga laborers, they were there in a certain place, in a certain time. No. They were there tungo kay kompetensya man daghan man ning mga laborers. So, adto sila sa mga strategic point.
Kay unsaon man nimo pag-hire nimo, pagpahayaw nga ma-hire ka kung dili ka sa mga strategic points. So mao ni nga gimension tong lugar, naa sa marketplace, naa sa mga kanto diha sa Davao Dock. So mao na mga igsoon. So paunhanay, pajakpatay, thinking that their family left alone, ang katong ilang pamilya nga naa dito na hibilin, nagunahon na nga, ang akong bana, kung ako'y asawa, hinautbunta nga nakatrabaho na ron. So, mao na nga, for the sake of argument, mga igsoon, mao lagi ito nga naay mga certain hours, according to the story, nga nakasulod silang trabaho. Pero ang landowner has a good heart. Despite of the fact that the hours of work, di ba, naay alas 5 buntag sayo, o niya, naay alas 9, naay alas 12, naay alas 3 hapon o alas 5, doesn't matter para sa landowner. Why? Because he knows. Kay kanang ilang usa ka adlaw, igo ra pod na kaunon sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Tungod kay he has a kind heart, unlike those laborers nga dili gustong mabintahaan, nagsilos. Kusog ra ba niya akong tingog? Nagsilos kay ngano nga gisweldoan o pariho ra nga sweldo nga 1 hour raman. Pero without thinking nga ang anxiety, sabot mo anxiety, the pain inside nga gibati sa mga laborers, the anguish, sabot mo anguish, nga nag-alas 5 na lang sa hapon, wala pa man ta makatrabaho. Unsa na may kaunon sa atong pamilya, dito na hibilin. So, with that predicament, mga igsoon, dili ka bayran og salapi ang pain. Maunay na sa hunahuna sa landowner. Nga bisan pa man kung gipatrabaho ti kag 1 hour, pero ang katong remaining hours nga sige mo gunahuna, makatrabaho ba ka kita karon? Unsa may mahitabo ini kung di ta katrabaho, dili lalim. Sabot mong muglalim. Mauna. Pero wa na ma-feel niya itong mga siluso nga gipatrabaho completely whole day. Nagbagot-bot pa sila. Napagbami sa tibok adlaw, sa kainit sa adlaw, gipatrabaho nimo na pareho na magsweldo na ng usa ka oras nga patrabaho without thinking nga kadtong sila wa katrabaho, grabe po ang anguish nila, grabe ang ilang struggle psychological. Wa ni makita sa mga labor organization karon, dili kauyon ini nga gospel, tama ba? O sa mga factory owner, mga company owner, dili sila pabor ini nga gospel, makapordo ini. Pero kung kuhaon nimo ang unod, the gist, the mensahe sa Ebanghelyo, grabe kayo. Gusto sa owner nga patas. Tungod kay ang katong gipatrabaho insakto sa usa ka adlaw, wala naman sila worries, di ba? Di ba? Pag hire nila alas 5 sayo sa buntag, wala na sila hunaon nga magdugay tag hulat, magdugay tag standby, makatrabaho ba ka kita? Whereas ang kadtong alas 5 na sa hapon gipatrabaho,
Tanawa ang ilang mga kabalaka whole day. Nakuha niyo ang mensahe? Kung nakuha ninyo diha ko kutob, mauna ang mensahe diha sa gospel. Maayo nga klase nga amo, the just, mao ang Dios. Ang mga Hudiyo, nakaingon sila nga sila ray pinili sa Dios. Kita layo sa Israel, kita nga mga kanhi, mga pagano, kita katong mga alas 5 na nga gipatrabaho. We were late when we came in to the fold of Christ. But the same, doon na tayo ganti sa Diyos sa langit. Hinaot pa unta. Taas akong wali, no? Please stand for the profession of faith.